Pinaagi sa text message gikumpirmar sa BC Mayor sa lungsod sa Samboan nga ilan ang nada sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo ang inahan og amahan nga nagpositibo sa COVID-19. Una na niyang gisulti nga gikinahanglan sila og atensyong medikal tungod sa pag-ubo sa oxygen level sa amahan. Ang maayo shipping diin nagtrabaho ang padre di pamilya isip usa ka security guard nihatag na og libreng flu vaccine sa ilang mga trabahante alang ni sa kadtong mga asymptomatic pagpalig-on pa sa ilang immune system. Gisiguro sab nga sa di pa isakay sa barge ang mga kargamento gidisinfect ni. Sa silingang lungsod sa Santander, usa ka kaso sa COVID ang bag-ong napuno. Usa siya ka-engineer sa Department of Public Works and Highways, DPWH, nga na-assign sa lungsod sa Dalagete. Asymptomatic ang engineer, gani nahibawan lang nga nagpositibo siya sa COVID-19, human giswab test tungod kay may nagpositibo sab sa ilang buhatan. Ang nahitabong swab testing sab, usa sa rekisito sa ilang opisina tungod kay kanunay man siya on-field. Hindi naman ipa-swab test sa mua kay according to them, swab test daw is i-perform kung asa municipality gikan lang. Mao na ni ari siya sa mua. Iyato dire. Monitoring. Stay raman man? Asymptomatic raman. Dili siya tigunian. Ah, okay. So karon lang. Iyato siya dire. Gipahigayo na ang contact tracing ug nigawas nga walo ang iyang mga naka-close contact. Human giswab test ang walo, huwaton pa ang resulta sud sa tulo ka adlaw. Sa kinatibuk-an, lima na ang natala nga nagpositibo sa COVID sa lungsod sa Santander sa habagatang Sugbo. Usa lang ini ang active case. Donna Lavares, ABS-CBN News.